Mga talisaynon o mga motorista nga magagian sa Dakbayan sa Talisay giawhag sa palanuhon ang ilang mga lakang karong weekend kay sugod sa alas 8 sa buntag karong Sabado, Enero 9 hangtod sa alas 5 sa buntag sa Lunes na pohon, Enero 11 tak-upan ang usa ka bahin sa Mananga Bridge. Ang bahin nga gianan sa mga sakyanan nga padung sa minhang bahin sa Sugbo, ang pikas nga bahin nga padung sa Bagatan ang himuong two-way apan matod ni Joy Tumulak nga ang lain kini nga mga makaagi usab ang light vehicles hinungdan nga mga bus o ang mga six-wheeler trucks pataas nga mga truck moadto na moagi sa Cebu South Coastal Road. Matod ni Tumulak tungod kini sa pag-retrofit sa DPWH aron pagpaligon sa permanenteng bridge sa Mananga Bridge 2. Kini pong mga bus o mga dagkong delivery trucks na igo lang mulabay din sa Talisay, gi-advisean kini silang tanan nga adto na moagi sa Cebu South Coastal Road